What's up guys? So karon guys nako nakita Andre nga kuan guys kanang busag butong ba kanang gagmay ra nga butong. Nakita Andre. Kani siya, mura na ni siya kanang butong gagmay. Kung una katong sa una pang panahon pod nga bata pod sa una. Ginabuak ko na mo ni. Kanang buko na ba niya naisulod gani may kay nga mura siya rambutan og unod kani guys. Pakita na mo guys na ba siya dira na siya dira na pagido mga gagmay pa na siya guys pag dito. So ang mabuhat na to ani ron guys magwatag ganang sundang kundi guna para tugtibason ba itong kwaon bukunin na ito na unya guys kuha sa tag sundang guys taguna guys. So nakuha naman tag sundang no, kuha naman tag sundang sundang kaning atsa ito ning atsaon ron batong magsilbi ba niya ni silbi ba ni siya ni pero try na to guys itong sundang lami mong guni ano ay ni gulang-gulang na day siya di pares tong una wala na ni gulang-gulang na day may pagkatutong una na wag kong kada pero sige ra try nga po kaya kahit nga ni guys namo ko ni siya unod good kanang kuan ba mura siya ang unod ani mura siya kanang sa rambutan wala ilisok ayo pagbuwak na to aning mga ni kadagkuha yung mga kadagkuha guys mura ra siya sa rambutan ug sulod ambot lang kaani kay murag urang-urang na baka ug naban sulod ron istingan ra nato guys buko na to meron kasi yan ni nga ni nah okay okay guys tawa tingnan tani dito tara let's go. Shout out dahil ko di Birds Junjun Urbuda o sa Paring Toto. Shout out dahil ko sa inyo guys. Okay, shout out ko ni isang na po shout out sa mga dagan to Sinyo G shout out sa Modol mga shout out na Jumari Kima shout out Bintog shout out sa tanang entra sa Pulse shout out. Ano mga dagko raman? Nanaw na sa pagbuwag guys. Terus ang kanidiri tungaon din na to na. Tungaon naman na sa tungang kuan. Unod. Paday unod ni nang lingin na okay nang guwang na